Work-related ang gisunod nga anggulo sa kapulisan sa pagpusil patay kang SPO2 Mikey Espina gumikan sigong mga holga nga nadawat. Samtang CCTV footage din na nakita ang usa ka van nga gituang mo'y gisakyan sa mamumuno. Ipada kini sa Anti-Cybercrime Group sa Camp Crowley. Si Chona Carion sa report. Gihaya na si SPO2 Mikey Espina diha sa iyang panimay sa Canizare Street, Barangay Dumlog, Talisay City. Mga kabanay sa pulis lakip na ang asawa ni ini nangayo og hustisya sa iyang kamatayon. Dako ang pagtuo sa mga igsuon ni SPO2 Espina nga kalambigitan sa iyang trabaho pagkapulis ang motibo sa krimen. Mayon tag ang amo lagi maurang sa kalinaw lang tani og makuha na to madakpan na to nagkuhan sa iya ba. Maluloy ang gibutan wa ko'y kasulti kay bisag kami tanang magsuod wa jud nag-agi bingil hantud nga dagko ni nakatiguang na lang ko. Ilang gihulagway nga tarong ug wa gyud dalambigit sa illegal nga kalihukan si Espina ilabi na sa ginadiling drogas. Ma'am, tarong gikan sa pagkagagmay naman kay probinsya bantayan na ilan na mo ma'am. Namuyo namin diri ma'am ana nagi sa paningkamot niya natukod ning kuan mikan sa iya paglundon ra bisag ug moingon mo background check willing kay ni pero para nako wahin ang tanan kay di na siya mabuhi. Ang iyang asawa nga nagdumili magpa-interview on cam miingon nga miuli si Espina kay nagpa-check up ug kagabi unta mo balik sa Masbate diin siya na destino. Sa investigasyon sa Talisay City Police Station na sayran nga dugay nang nakadawat og hulga sa kinabuhi si Espina. Yung pinagdududahan talaga nila is the Kuratong Baliling Group daw, in which matagal na doon nakaka-receive ng threat si Mikey Espina doon. When he was still assigned in Talisay, way back 5 years ago pa. May mga dakip siya ng mga members ng Kuratong Baliling, according to the family, who are involved in drugs, na nahuli niya dito sa Talisay na sunod-sunod. Sa kuha sa CCTV nga nainstalar sa iyang ihawan, mga alas 11 sa buntag kagahapon, miagi ang puting van nga hinay nga nagdagan unya mibaking kini sa unahan. Mipundo kini og pipila ka minutos og pagka alas 11:18 sa buntag, gipusil na si SPO2 Mikey Espina samtang anaa sa iyang balkonahe sa iyang ihawan sa Zone 4 Barangay Dumlog. Sa CCTV footage makita sab nga naghinay-hinay pagtapok ang mga tawo nga nananaw gikan sa taytayan. Isumiter sa Talisay City Police ang maong CCTV footage sa Anti-Cybercrime Group aron ma-enhance kini. Hinuon ang kabanay ni Espina na kaybaw na sa plate number sa van nga gisakyan sa mga suspect. Darating today ang technician ng service provider ng CCTV, and pupunta din yung yung investigador doon para matingnan natin yung identity ng mga assailants if makita, and yung identity ng sasakyan na ginamit. Si SPO2 Espina maong hepe sa Theft and Robbery Section sa Talisay City Police Station sa wa pa kinigibalhin sa probinsya sa Masbate ni adtong 2016. Ang iyang igsuon nga si PO2 EV Espina napatay sa giyong drug lord atul sa gipahigayong anti-drug operation sa lungsod sa Minglanilla ni adtong Pebrero sa miaging tuig. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisda.